kalsada, balik mo diriya ba? Kung dili pa gani ka mabalhin ron, dakpon ta ka. Ay, bantay pare, clear, sipag dito. 2 meters mo na, clear ang kalayo. Ano din na? Sipag pa dito, saan ako pagdagan? Sipag pa dito. Sipag pag yun, palayo pag yun. 2 meters mo nagikan sa kuha. Kalayo na ani. Sipag pag yun. Katkasan mo ah. Clear na mo lula ko. Asa man? Naatik si Clear. Nangatik day ka? Karon ka, tikasan kayo ka? Karon, bantayan takag maayo. Walay 2 meters ni. Sa manaw, di ta kadagan ani. Alang nga, nangatik man ka, tikasan man kayo ka. Yapan, takag 5 be, pag dili pa ka muna, og ikaw na'y alot ha. 1, 2. Sa manaw, dulit kay ka nagbantay. Madakpan man kunin mo ana. Ayaw na dira. Ano bitong giatik-atik kunin mo? 3, 4. Nagunsa mo. Unsa niyang dula? Naglupa langit. Yes, nakaligtas ko. Apil Maria, ikaw ang taya. Sige, ako na. Mabalin sa ako. Play na ha. Yapay bayan niya. Ang dili pang kabalhin ini kahit na kog tulo kay akong aluton. Palayo, dili bantay pare. 2 meters ba ya? 2 meters ba Maria? O, dool ra ka kayo. Wala ka abot 2 meters. Atras dito ah. Sige. 1, 2. Hala, asa ka kumudagan ani ha? Dito ko sa pikas lubibi. Sa doyan ko mabalhin be para chill kayo ko. Dakpan. Una ko. Dugay manggani ka natukod pa manggani mong til sa yuta. Kakadakop sa Maria kay naguna kong dagan. Iday ko kadakop ha. Ikaw day akong sigurohon kay wala naman kay kabalhinan ron. 1, 2. Dili ka kabalhin ron. Auton ta ka. Madakpan yun ko ay karon. 1, 2 meters di diri ha. 2. Nawa Clear, nganong din ka ni balhin. Mawa na kay kabalhinan, kay lagyo kayang langit din ha. Dakpan jud karon. 2 na ha. Di malasa ani uy. Udagan di ko kusugron. 3. Tigo sanang Maria oy, ngano naman ka di sa bunutan. Langit man ni dire. Kung magbalin-balin ko dari ro, magbaklay-baklay di man kunin mo pwede dakpon. Sige uy, sige rara na lang akong dakpon. Karon ka, nga misulod ka diha. Dakpon ta karon, mag-ihap kog 3. Bawal mo katkat ha, dihara ka. Mag-ihap man kog 3, tuyok-tuyokan di ta kadraa o. Karon. Tikasan mo ah. Manong alam ka ni Balen? Mag-ihap na ko bewa. Timsa. Sige, play na. Tikasan na. Tikasan ni Clara. Langit. So, di akong dakpon. Mag-ihap kog 3. Ano, magpadul man ka nga 2 meters man. Mubalin, dek ko diyan. Connected mo na ito ng bunot. I-connected. Isara mo na, isara mo na. 1, 2. Ini karon kay nagdikit ta mong duha. Nanagid ko isa madakpan ani. 1. Ay isa, palayo gamay. Kalayo na ani. Tika sana yo palayo dito, palayo. Sige, 2. Maria. Saman. Manakan ta dito. Padung sa krasada. Nya dili na ta. Sige, dili na to pabas dun si Clear. Sabot-sabot dahil mo ha. 3, 4. Tara. Di ka balos ron. Di kasana ninyo. Mabot mo kasada. Balik mo diriya ba? Dili na me. Wa kabalos. Tani maong ginamos. Di na buday ko. Muli nilang kong balay uy.